Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila nining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay iya ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Diyos. Bulahan ang mapaubusanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos kay tagbangon niya sila. Bulahan ang manuluyon kay kaluyan sila sa Diyos. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Bulahan ang nalingkamot nga nagdayit ang katawhan kay isipon sila sa Diyos nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-buntangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.